Balik ko na kuya, salamat kaayo aniya. Wala ni problema sa kuha. Dili kay sa kuha ka magpasalamat. Una ka magpasalamat sa Ginoo gid mismo ha. Salamat kayo sa Ginoo ya nga. Imo kong gitabangan diriya, gibalikan nimo ko diriya. Karong adlaw mga ma'am ug sir, atong balikan na pod nato ang katong bata nga nanuroy og saging. Nakahinumduman mo aning video ha mga ma'am ug sir. Bali ikatulo na nako ning balik karon mga ma'am ug sir. Bali hatagan nako siya og usa ka sakong bugas dito mismo sa bukid kay dito man ilahang balay no. So mo ni ako ang dalhon karon, ihatag nako dito sa bata. May na lang nga makatabang punta karon sa mga kabos no. Kay lisod jud kaayo ang panginabuhi sa mga pobre mga ma'am ug sir. So unta suportahan gyapon ko ninyo para daghan patag matabangan nga mga pobre. Medyo lisod ang dalan diring dapita, piki kay diri ang mga ma'am og sir kay bakilid man siya mo. Naluoy jud ko aning bata nga nanuroy og saging para makapalit lang siya og sapatos o gamit niya sa iyahang pag-eskwela niya. Maong wala ko mahimutang ako siyang balikan para hatagan og bugas, may na lang nakatabang ta sa mga pobre. Naabot na gid ta mga ma'am og sir sa balay sa bata mga ma'am. Bali mauni ang balay sa bata, so ato ang ayuhon og naabagid sila diya ano. Ayo! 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 Murag wa mo siguro ito. Ayo! Say ato, awi ko manday na ya. Ay lang! Naay mong mama? Ay wala ya, dito man to namista. Mulit to niyang gabi eh. Namista ang imuhang mama. Oo ya. Uban po di imuhang papa. Oo ya. Nibalik ko diri karon lang ba kay gidalhan ta mo og bugas? Aw, dire lang sa taya maglingkod sa taya. Sige diri Ganina ra sila ng lakaw lang. Oo ya. Kumusta naman ka? Okay lang ya. Sige kay po kag eskwela. Oo ya. Maayo kay eskwela jud ayaw absin kay ang importante nga makalampos ka sa imong pag-eskwela nimo. Ikaw ra isa diri Oo. Sus, unsa man tawon nga aksyon na bay ka ngit-ngit o nya ikaw ra isa diri dili di ka madlok diri nga ikaw ra isa. Anod naman ko diri ya kay wala may mangilabot diri kay bukid man. Ay maayo kay walay mangilabot diri sa inyo no. Nibalik lagi ka diri ya. Oo, nibalik ko diri karon day kay gusto ko mo hatag og bugas para sa inyo ha. Sayang wala na ko naabtan ang imong mamagpapa kay namista man day imong mamagpapa no. So karon day anak ko diri karon gidalhan ti kag isa ka sakong bugas. May na lang makatabang-tabang pud ko sa inyo ano kay balo man pud ko nga dili pud basta-basta ang inyong kahimtang diri Maulo naman ko ana ya nagdala pa kag bugas. Okay ra day, walay problema na sa kuha day kay kusang loob ani akong hatag sa imo ha. So dili lang kanay day napakoy hatag sa inyo ha nga allowance nimo sa imong pag-eskwela. So mo ra gyapon ni gudi man sa ingon nga dinagko ni ako ang tabang ginagmay ra gid akong tabang sa inyo ha no. Ayun na ya oy, okay na nang bugas sa mo dako na kayo kag tabang sa kuha. Ay okay ra day, ay kabala ka sa kuha day kay ako gusto lang jud ko mutabang sa inyo ha. So dara day imuhan na niya dagdag nig kuan mga inyong gamit diri sa inyong balay. So inyong panudan 1 2 3 ngay kamot nimo 4 5 6. So muna 6,000 no. Ihatag lang na sa imong mamagpapa aron sila nang po'y bahala mo budget ana. Ha? Daghang salamat kaayo ya dako na kaya ning tabang kaag kaning bugas. Sige wala na problema sa kuha basta padayon lang jud eskwela. Balik ko na kuya, salamat kaayo aniya. Wala na problema sa kuha, dili kay sa kuha ka magpasalamat. Una ka magpasalamat sa Ginoo gid mismo ha. Salamat kayo sa Ginoo ya nga. Imo kong gitabangan diriya, gibalikan nimo ko diriya. Wala na problema day basta eskwela lang jud kag padayon mao dong masadye sanya imong panihapon diri day. Dalhan na man ko diri pagkaon nila mama. Ya. Dalhan lang kanila mamagpapa nimo pagkaon diri nya. Ya. Sige, so ikaw na bahala aning bugas. Salamat kaayo ya. Sige wala na problema, so kanang kwarta hatagoy lang na ha. Nya amping kanunay diri ha, panirado diri sa imong balay ha kay balo na kay karong panahon na no lisod na kaayo. Para safety ka, panirado panglock ana ug na imong nuktok sa imong balay diri ayaw abrihi ug wa ka kaila. Ha? Nya dili na ko magdugay kay action na bayag ngit-ngit no. So muli pa ko karon layo pa ko biyahe. So ikaw ni bahala ning bugas. Unsa man diri ara na way butang ang bugas?
Salamat kaayo niya diri na ya. So imong papagmama nalay bahalaan na yun niya pasulod kay dili man nimo na yung makayag alsa ni. Oo ya. Nya sige diri sa ako ha. Basta mao lang to ha. Padayon ang eskwela, mao lang gid ako masuggest sa imo ha. Padayon sa imong kabuutan nimo. Nya diri na ko ha. Salamat kaayo ya. Sige.